Panahon tala sa itong kwanday, itong viral sa man, ready na Paul? Wala pa. Naon sa man itong kwan, sa man hitabo aday ba na nasakpan sa asawa? Ha? O nasakpan sa, lalaki ni nasakpan sa bana? O, kung siya ka na ang kabit-kabit ang asawa, o niya nasakpan sa bana, mo nang hadagan, ha? Nakadagan ni mga sukit, di paminaw? Ang bana ang ang bana ang nangabit, ha? Nagkabit-kabit, pero nga nung man niya dagan na yun indakin. Pati man daganan niya yun, o nasakpan sa lalaki po nakasakop niya, katuto ang partner siguro sa iyang gikabit. Mas kuyaw, kay kini ulisakpan sa asawa, mga higala. Anong grabe man yung nakakwan? Asa man kong tunong, atong kunong asa man tunong, ha? Sakpan niya, dito agis bintana, kanina, na video ni, audio, kana. Ito sa second kwan, hala, dagan, ito, dito man sa wire hinkwan. Nag-brief lang ni mga kaigalan mo sa talsang. Tapos sa pikas, itabok sa pikas building. Sakpan. Pag-abot dito sa pikas building, ito mga tao, wala na noon. Patindagan na mga ganyan agad. Tapos pikas, kini. Mau pa ni, Loncat! Be, ato siya ko mga higala. Nag-brief na ni siya karon, burok si Tarzan. Hala, tara. Isa mo ni? Pas-pasa ko eh. Toa. Nilatay, may gala sa kwan. Puro magkaka. Sinerwen! Kuyawa na masakpan kayo na anak kayo mag-brief ka na lang. Toa na. Ato sa pikas building. Abot sa pikas building. Sus, raba ang brief, mahingala, blue, raba, color. Hala, agoy, tagak. Ito na, naghanas mga tao sa inyo ko na naunsa ba? Kani mo din pagprimero na sa pikas building pa. Giguko din siya. Di magang nag-brief na lang. Tanawa. Gigukod siya dari. Gigukod. Alalak. Tuhan, ambak pikas. Tuwa sa kwan, hingkwan. Nagkumabit mahigala sa wire. Sabihan ng hitabo ake. Daghan yung mga leksyon nga makuha ni kay mo lagi hindi lagi, no? Kaya mo na. Ito sa speakers. Ato speakers building. Naglatay-latay speakers building. Naghanap po mga tao, mga marites, nawa. Amo ni siya primero. Loncat! Asa man ito usang nga natagak na siya. Okay. Saan yung nagukod niya? Spiderman! Takon tako. Spiderman! Okay, sanbay sa kananims kay bida naghanag kuan na ni. Sanbay sa kamay mga kahigalan humalamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Atong mosunod nga mga balita labihan man ka mga stressful ning uban. Ato sa balikan to gadali be kay stressful sa guni kay nasakpan gud sa nangabit-kabit nga nasakpan, medyo maka-stress masad ni mahigalan ning kuan pero nangatawa man to mga tao hinuon dito kay. Aliman kaning kuan nga nasakpan sa migalan nag-brief na lang ha. Piltin niya latay-latay mga kaigalans building yan itabok sa pikas building pala di maapsan ni kabyon sa mga kwan kato mga kable nga to dito. Bida kay bisan pa tingalig dili ka kamao mo kabyon kay ug naa ka nang panahon na siguro mo gawas adrenaline rush tingali no. Mahat kag kamao sa pagkabyon. Wa gaba. Atong balikan ka na libe, asaman to namis. Katong usanims, kani kani. Nasa sa second floor, tanawa.
Ang mga tao sa dito, mga marites kayo, nagkuha mga cellphone, ilapay nung videohan. Wa gyud ni tabang. Di man pud maayong tabangan lagi ni anay kay usahan iya man nakalip. Gigukod o. O paggukod ron, gigukod. O gukod. Gukod paggukod ning adto sa spikas. Muro ni kan oy. Adto siguro sa nga kaka siya. Tabog sa Pikas Building, tabog sa Pikas Building, to na. Kanya pag-abot sa Pikas Building la, ang mga tao sa ubos pod la. Gipanglabay man po ni sabi sa kung saan lagi panglabay mga higala. Gyud yaman tuan ko sa latay-latay sa Pikas Building. Latay-latay sa Pikas Building ano. Pag-abot sa unahan makaigsunan tanawa. Stila ni hitabo aw. Freeze, ano yung freeze? Gamay lang. Asam to, freeze sabi? Gamay lang. Katutuang ni tambo-tambo siya. Freeze sabi, freeze. Aman to, katutuang kuan? Kanang nagbitay. Kana lang siya. Tarawa. Stop ko no, stop. Kana. Nakatanawa, mura gistalsan mga higala. Nagtinarsan yun, basta pagkatarsan na, Blow ra brief. Unsao naman lang ni, unsao man pagkuhan nga, nasakpan ka ana. Medyo uwaw man ni kuhan na. Unsa man kayo ni kuhan ani, mingon ng tingali kag, naroon sa maning nga nagkumbabit man kami, siguro kagkuhan na, waman ko mo kuhan na to, waman ko masakpi, Dito man ako kay ni kuhan, sa lisura na dipinsahan na ng kalakihan. Anong nanak man na? Naglatay-latay lang ko sa kable. O di ganun, mingon na-inspire lang kong Carlos Yulo. Sa mga dito mga skable, di? Kanana ang na-inspire lang ko ni Carlos Yulo kaya gusto ko mag-gymnast. Nagtuon naman ko gymnastics ato kamo gyud oy. Monay kapaitan og masakpan day kaki. So ang atong mga leksyon nga makuha niini tawaw, may kinahanglan gyud nga astilan mga kahigalaan mura man ni iyang brief dito ni palita sa Happy Mike. Mana ang mga leksyon na to ani ron nga kuan gyud. Numero 1, kini tinarong gyud nga leksyon kasamang names kamo kini number 1 dili gyud ka pwede nga magkuan. Minyo na ka og kananaay kuan ayo pagpagabit-kabit. Kay delikado kayo kini ni ang lisod kayo no. Number 1 kinahanglan gyud nya di ka mangabit. Number 2, kung mga bit nyo gani, si paniguro, hindi ka masakpan. Gaba. Pero og inana gigani og mga bit day ka og simbakog kuan pag andam na nagidaan nga imong brief nga kana na ang di gid buslot sa gyud. Na ko ining brief pa mo dito sa Happy Mart gipalit. Kay kanang mga brief dia, mga lig-on na mga brief dia sa Happy Mart, Para blue good color, kuya, wa may gini kay wa matik ni color to, okay? Inon lang siya binatog si Tarzan Toras Bukid na mga poy di sa syudad mga sukin tig paminaw, May gani kay brief pa siya. Katugwa pa to magka-brief mga sukin tig paminaw por bida. Dapo Jojo Abapo mingon nga kanang brief pa di kana sa Unitap, Akong tanaw ini di gani ni Unitap kung dili na palitas kaking, Wala di
gyud maayo nang maghimo kag bisyo nga kuan kay masakpan kasos kakuyaw ng kalakiha to ha. Ang mga tao pag mga kagilaan pagka naliga sa dito, gitabangan pag hinuog kuan porbida. Murag wa man gud kayo mo simpatiya nimo pod o kanang mataga ka nang agikan ka na kabit-kabit kay murag ang mga tao murag dili kay mo simpatiya nimo. May nahagbong ka kana bitaw na kay kuan ka, nahago ka diha kay doon na kay krusada nga nun hagbong ka. Nagbutang baka kagkuanon, saka baka kakiduna kay katuyuan nga. Pero ani nga, matlaga kay nani kay gigukod ka, kay nangabit ka. Dili kay maluoy mga tao ni mo eh. Katawa lang ta mga sukit di paminaw ng sitwasyon na gining taon mga kaigalaan. Paita. Ato ni nga tagad pagtagad mga kaigalaan. Asa di balik ko kuno gamay ni sa pagsugod din sa mga tao nagsige kantsaw ng mga tao. Kani be audio gamay be audio. Kani be audio. Narang audio? Okay na. Tuas pikas, tabok pikas. Kinahanglan yung sito gikag kabit-kabit ka gani magtuon gikag gymnastics daan. Kinahanglan o ngadtos ka bukiran magtuon kag kamao kag tinarasan. Dili kinahanglan makamao ka ni Carlos Yulo gyud. Kana, gingukod mo siya. Spiderman! Peting kuyawan niya. Ang mga tao pa, mga tawa na sa... Silan, kana o? Spiderman! Ala! Spiderman natin! Nyambak siya dito sa unahan. Ang mga tao gitabangan o. Nahala, okay, gamay lang kay Nims. Preso sa Nims, bida. So ang leksyon na ni, number 1 gyud nya, number 1 gyud nya kuan. Kanani ang kanang di gid ka mangabit. Mao gid numero 1 para ma-safety ka gyud ha. Di ka magbisyo-bisyo. Kana di ka magbisyo wa gid problema nga man og panalitag legal na dinha nga magkuan ka. Walay problema. O panalitan di gid kapugngan kay medyo mukiat gyud ka diha gamay ha. Da paningkamot di ka masakpan. Pamili lang po tingali ka ng dili second floor. Onya imo andamon gudaan nga mag-brief yung kagtarong nga pagka-brief. Ay buhan og masakpan ka uwawa sa doy. Para magdagandagan ka nga magtinana wa gyud tupis. May na ko nakatupis kag tualya. Na inanang wa gyud taon, ha? So may gani kay nakailis sa brief in town. Yung mga tao no basta inani nga klase sadaan ka ba di mo simpatiya mga tao nimo? Dili pud mo kuan ba? No, gikatawaan pa sag maayo, gikuan pa por bidang di gid malalim na. Mura og dili maigo tong imong kalipay dito nga imong natagamtaman unya karon perti nimong dagandagan mura kag kaka nang naa. Mura lagi abi na kog si Tarzan to aras kabukiran karon di aman dili na ni Carlos Yulo inspired na siya. Ato lang nayagi katawa mga sukitig paminaw porbida ning kalakiha mga sukitig paminaw. Bueno, okay, ato lang sa ning undangan na kasama nga Nims.